O nilin niya sa kuwan ay perteng taas ha. Sige patani. Sige. Dari dong. Nakalinya na gid. Nakalinya na gid taon me. Dari dong. Oh, so good na. Nakalinya na gid taon me. Nakalinya na taon me, guys. Stang layo ah. Tanan na to pila ni ka oras atong linya paduong sa kuan. Paduong sa stage. Taas sa balag uwan. Oh, dako, Israel. Oh, sige. Sige. Lagoy boy. Asam dis ng like? Wala lagi ng like dong. Sila ra matunjan ni lagi. Di balag uwan kaunahan day katong diuno. O nilinya. Ini teh sagot sa. Ko ano ko sa cellphone. Sarap minit siya. Kayong dong. Ba't nagdang? Oh, nilinya. Sige. Payung dong oh. Kagunit oh. Marcos Duterte. Linya to pa dito. Stop man, iunong man.
sa bata. Nadamay ang bata. Bata eh, pili na na. Nadamay na ang bata. So, yes, bata. Murag igotong ko da. Naihumot saging. Asa na nagaluto? Linya dito. Basta kayo. Ang yawi dong. Hindi ta kauli na ro. Pas antas motor. Ating taas ng linya, layo pa sa stage. Marcos. Oh, nakadanas nag-t-shirt. Ah, tiga. Ay, sana all. Sana all, mag-aabot pa ta. Ang layo pa may sa kuan stage. Nasa t-shirt. Nasa t-shirt eh. Ay, way salutay ha. Mabdos ka na hindi oy. Una ta to. Priority ba ang buntes? Priority ang buntes? Ah, pwede lang. Ako gar buntis ko. Yatin na. Ay, taas kayo putol. Dali! Kali. Galing nga. Wala na, hunong na. Hindi ko tayo sagdagan, oy. Puraga ba? Putasa. Uy.
Basa na gyud akong sapatos. May pay sinilas deko. Aligsik ah. Nay, nay! Kapaan mo dong ah. Hmm? Dito na lagi ka. Nay, kain na. Richard bang? Pero pagbuyo ko pa ito ka. Ano eh, malisot.